Ning nagkaduol na ang schedule sa pagpangampanya sa mga local candidates, mga kandidato, nag-iyahay na og pasangil nga gibinuangan o gipanglangkat usab ang ilang posters. Samtang COMELEC nagtuon kung unsaon pagpatuman sa Operation Baklas nga may true PRO man nga nagdili pagtangtang sa mga campaign posters nga gipahimutang sa mga pribadong istruktura. Siluan Mirundina sa report. Sa post ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Paz Radaza, gipakita niini ang pipila sa mga campaign posters sa Team Derecho nga gibitay sa gate sa usa ka panimay apan gikatahong gipanglangkat. Walay gibutyag nga pangan ang kongresista sa iyang post, apan sa caption niini napatik nga daw nabalaka ang iyang kontra. Gani mitanyag pa og papremyo ang kongresista sa iyang mga supporters nga nagbutang og campaign poster sa ilang panimay apan gilangkat. Sa Lapu-Lapu City, sila si incumbent Mayor Junard Ahong Chan ug Congresswoman Paz Radaza lang ang nag-atbang pagkamayor karong umaabot piniliay. Dihang gikuhaan sa iyang habig, gipakita usab sa mayor ang pipila sa ilang mga campaign posters nga gikatahong gi-vandalize usab. Wa ko'y nibawan nga naay ng langkat no sa ilaha. Ang akong nibawan Pats ang pagpanglangkat sa amoa o ang pagbugal-bugal. Karong Marso 25, magsugod na ang pagpangampanya sa mga local candidates. Ug subay niini, naglaraw usab ang COMELEC sa pagpahigayon og Operation Baklas sa mga oversized campaign posters ug sa mga posters nga gibutang sa mga kahoy ug sa ubang mga non-designated poster areas. Usa sa gitan-aw karon sa COMELEC kung unsaon pagpatuman ang Operation Baklas nga sagad sa mga campaign posters, oversized man o dili, gipahimutang sa mga pribadong istruktura sama niini. Ay COMELEC Supreme Court decision o Supreme Court PRO nga dili to iparimutong mga posters even beyond the size sa kaming private properties. So, bago pa banggod ng PRO work. Mga applicable na apply na karon rang eleksyon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.